sumsuman, no? Lagi sa kayo na nang uwi itong sumsuman, no? Ada satu. Ano naman yan? Ay bro. Oh. Ang tape ba? Ugay na magkina. Wala pa rin ang tape pa din? Oh, kalimut mo ko na tape. Unsa ginag? Kano sa ginag mo diwa ba? Katuning tape na kung gihulman nimo katong pagka 2010 ba? Ah, Di. Saan na nga? Kalimut naman to eh. Mo diuli no. Karon pa rin magkanong. Okay na ko buangon na am. Hindi naman kailangan ba? Ato na na kay guba na. Nakunda. Ay, butang ka pa niya. Pwede na ka mo lakaw ba? Pwede butang ka Hindi na mo di ay. Oo, sa talaga pala. Gambay na magkano, para na para sa mga igo na ni siya. Napakidaghan pa man ang kuwan niya. Kuha mo? Nya. Tuko ni bilin na? Kasi na takot. Salamat. Bubo ang libig diuli. Di pa guba ang libig ko sa. Uy, Ang katong gihulman ba katong naging tuig ba? Sige bro, salamat yo. Pamigas? Gani ka libig ko ba? Bro, tagis sa po. Tagis sa po. Mo sa po. Di na rin ba kumain? Aw! Umusod ka? Di na rin ba kumain ng bro? Dito susuri ko bakit ang hindi sige tape ba? Ay, kira na bro. Tagin. Dami ka niya susuman bro. Ami gini. Pero di na kumain ng bro. Di ka pwede. Na may tubig rin bro, sod bro? Oh na. Karon dito. Ikaw ka bro, pa bro. Kuhan ko bro, lakaw di ko nagli. Grabe ka. Sige ka nagbuhat dito. Kibaran mo sa. Nalam ni sa. Salamat kayo sa kuhan ko, di na kuminom lagi. Ang labot. Bumili ko na lang. Ay, di ko ganahan lagi. Sige naman na. Gusto mo? Dami na? Dami na? Di na gid ka ba mo na? Ano? Ha? Ano kopi? Ah, nasa pagko nasa repo ko. Dugin si de. Dura sa una 2010 pa ro pag perform it. Tadi sebelum. Mau.